kamingawan. Gilusod-lisod kamo niya aron pagsulay sa mga sugo. Gilisod-lisod kamo niya og ipasagdan nga kapsan og pagkaon. Unya gihatagan kamo niya mana. Pagkaon nga wala pagayod ninyo matilawi og sa inyong sukad masukad. Gibuhat niya kini aron kamo makaila nga ang tao dili mabuhi sa pagkaon lamang kung dili sa matag pulong sa Ginoo. Ayaw gayon kamo pagpagarbo, ayaw kalimpi ang Ginoo nga inyong Dios nga maoy nagkuha kaninyo gikan sa Ehipto. Dii naulipon kamo. Siya ang nagtultol kaninyo latas ni adtong hilabihang dakuha ug makalilisang nga kamingawan nga gipuy-an sa daghang malalang bitin ug tanga. Yuta kadto nga walay tubig apan nagpabuhagay siyag tubig gikan sa batong bantilis aron inyong mainom. Siya ang naghatag kaninyo og mana aron inyong kanon. Pagkaon nga wala pagayod matilawi sa inyong katigulangan. Gibuhat niya kini aron pagputulos sa inyong garbo ug sa pagsulay kaninyo alang sa inyong kabulahanan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.